Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud kita mga higala nini nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Miyerkules og fiesta na gyud mga higala sa Manhuyod. Ang among mahal nga patron, Senior San Francisco de Assis. So kaganinang buntag ako may nagmisa kaganina sa first mass man siguro kaganila ang ang alas 6, no. So mayong happy fiesta ang akong mga paisano nga taga Manhuyod. Kumusta na, no? Karong mga orasa alas 12:30, medyo kumbati na. Medyo kuan na gamay kanang gitawag nato sa sunog pa na medyo na ugdaw na gamay ang kapistahan alas na daghan na kayang hubog ng orasa. Abino nahala may muto na kanatong tanan mga higala na ginaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay panglawas ni ining kamudtuhon. Kumusta naman ang tanan nato nga mga kasilinganan dinha sa may Suba, no? Dinha sa may Santa Monica, ambot Santa Monica ga sa ulog ba? Sunduan, magsaulog ang sunduan. Ang Bulisong murag na pipila nga nagsaulog, no? Dapit sa Tupas, of course, populasyon ang Tupas. Dapit dire may sa Tigib wala na. Tigib ba na ba Tigib dire na. Manuyod murag wala mo siguro kuan ra. Pansil. Okay nga manusab dire sa may San Jose, murag nagsaulog po ang San Jose sa fiesta. Suba of course nagsaulog, no? Sa nahala, no, mayong happy fiesta na kanaton tanan. Ambot murag pwede raman siguro kay murag nakaihaw-ihaw raman nakalululitson. Ang ginadili siguro kanang murag pwede raman siguro na, no. Wala na ano mahigala, no. Nahala, no, mayong mudto na kanaton tanan. Ari kita wala lang usa kita karoy si BCP News sa dikta na ta sa kining Saint of the Day. Okay, no, ang atong Saint of the Day karon sa of course ako nang ginasulti October 4 ang ang santo karon mao ang among patron sa Manhuyod, San Francisco de Assis. Sabi no ang pag-pronounce niya na mahigala. Kung in English Saint Francis of Assisi. Kung kinat San Francisco de Assis. Ana ha. Gala ang ubang mga taga Manhuyod, San Francisco de Assisi ra mo gani na. Well, anyway, na siya pero kung English Saint Francis de Assis. Saint Francis de Assisi. Saint Francis of Assisi. Pero kung sa kinat San Francisco de Assis. Abin na tao kini si San Francisco de Assis ni adtong 1182. Namatay siya ni adtong 1226. He was born in a rich family. No, a rich merchant, but decided to live the life of riches in order to follow Jesus. Dutifully, he followed the commandments of Jesus, and that is how to live one another, even the untouchables. No, he embraced the sick people. No, iyahang atiman ang mga daotan, ang mga masakiton. Nya he was also noted as a kining lover of nature. Muna no nga karong adlaw mao usab ang pag-release, no, ang pag-release sa kanang Laudato Deum ni Pope Francis kay ang lover of nature man ang Francis ang karong adlaw. The patron saint of animals muna dinhi sa Manhuyod, karong panahon ni Father Dexter mura og namindita to sila og mga hayupan. Doon mandita to sila. Karang ambot ron si Father Hitchon og namindita ba pod. Noon niya, he sold nothing, everything, and give to the poor. Na he begged from door to door and give the alms to the poor and the sick. So karong adlaw, gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Francisco de Assis or Saint Francis of Assisi. Abi no, ari na kita makigala sa atuang kining catechesis, ang atong catechesis. Okay, no? So,
Kumusta naman? Naghinaot kita mga higala nga walay problema nga inyo ha karon nga gihambing da sa inyong pamilya. Okay. Father, ngano man nga dili pwede nga mga lawat ang magtiayon nga way kasals pare. Ayan, no? Why is it that the unmarried couples are not allowed to receive communion? Okay. Civilly married couple is not a valid marriage. No, muna nga kinahanglan nga para ber mo mga lawat, invalidation gyud na ginatawag natong marriage convalidation. So if Catholics is cohabitating and having sexual relations, he or she is committing fornication, which is a mortal sin. Receiving communion outside of the state of grace is very dangerous. So muna kay dili mo kanang kanasal og simbahan, every time nga you will have sex relationship with your partner, you have committed fornication, which is a mortal sin. So sa kinahanglan gyud nga magpakasal ha. Kami diri sa Ayungon, grabe ang amo adring offer sa ato ang mga kinibitang mansibado. Libreng kasal, libreng simbahan, libre pag yung buda. Amo dire kay aron gyud bitaw ba maganyat ba nga magpakasal gyud. Pero wa man gyud gihapon, dili man gyud gihapon man nagpadulay uban magpakasal na. Doon naman libre ang mga kasal na mo dire basta mga mansibado. Sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Corinto, kapitulo 11 bersikulo 27, busa ang mukaon sa pan sa Ginoo ug moinom sa iyang kupa sa paagi nga dili takos nakasala batok sa lawas ug dugo ni Kristo. No, so muna nga kinahanglan gid ay nga magpakasal gid una para ber mga lawat. Katong mga na nagpuyo-puyo ra ayaw lang usa. Okay. Another question. Kanus amang gyud kita mutawag og pari para padihugan, no? Kana bitaw may masakiton sa inyong balay ba? Kanus aman ninyo ipatawag si Padre Acab, si Padre Hitchon, no? Si Padre Nelo Torres din sa kining bais, no? Si Monsignor Gamaliel Tulabing din sa may Tanhay, no? Si Padre Father sa ngalaning atong kada sa Sibulan, no, Falcon, si Father Falcon sa Sibulan, kanus man ninyo ipatawag sa Canon Law number 1004 Art Section 1. The anointing of the sea can be administered to a member of the faithful who, having reached the use of reason, begins to be in danger of death due to sickness or old age. Contrary to the misconceptions held by many, such being a liturgical abuse, serious illness. Contrary to the misconceptions held by many, such a being liturgical cannot become a cure of serious illness. Dili ingon nga maayo ka kung mahilugan ka. Magdepende na sa Ginoo maayo ba kag sa dili, no? Sa Santiago kapitulo 5 bersikulo 14 hangtod sa 15, kung adunay magmasakiton kaninyo ipatawag ang mga pangulo sa simbahan ug magampo alang kaniya ug sa ngalan sa Ginoo magdihog kaniya sa lana. Ang maong pag-ampo inubanan sa pagtuo makaayo sa masakiton. Ang Ginoo mopahiuli kaniya sa mayong panglawas ug mopasaylo sa iya mga sala. Busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala o pag-ampo alang sa usag-usa aron kamo mga ayo ang pag-ampo sa taong matarong dakog kay muan. Ana no? So segundo sa Santiago kapitulo 5 ipatawag ang mga kadagkuan sa simbahan aron mahilugan na ang inyohang mga masakiton. No? Another question. Father, tinuod ba nga ang silot sa abortion mao ang excommunication? Oh, tinuod na. Sa Code of Canon Law 1398, a person who procures a completed abortion incurs excommunication late sentencia. No, buti pasabot niya dili na siya makadawat sa bisan unsak sakramento kung makapaabort siya. No, unya ang makapakumpisal lagi niya ng mga
mga babae nga nagpa-abort, ang obispo lang o ang mga pare nga adunay pakulti nga gihatag ang obispo. Sa Jeremias 14 bersikulo 1, bersikulo 4 hangtod sa 5, ang Ginoo moingon kanako sa wala pa gani ako lalanga ug sa wala pa ikaw matawo kuna ikaw aron mahimong propeta, no? Gipili ko na ikaw aron mahimong propeta alang sa kanasuran. Okay? Okay, padayon ta. Kumusta naman mo mga higala? Mga kaigsuon na nato nga mga diha po dahil sa Sikihor nagsaulog po doon ang Sikihor sa ilahang kining gitawag nato og pista. Another question, makasala ba ta padre kung manugal ta? Bagay, wala man ko kakita wala man ko kakita og teksto sa Biblia nga nag-ingon nga makasala ta, pero gambling is in itself is not kanang sana intrinsically evil, no? Gambling is itself is not intrinsically evil, no? Strict adherence to this, no? Kanang temperance, obligation to family, and games must be fair. Ano, sa ato pa kanang pwede kang makapanugal basta kana bang ang imuhang obligasyon sa imong pamilya wala nimo maabandona, no? Padayon na gyud kay gihapon. Unya kinahanglan nga ang inyong dula kinahanglan nga patas, walay pagpanikas. Quick money rather than by work nga kani kay ang pagkabahigugmaon sa salapi mao'y tinubdan sa tanang sa tanang kasalanan. May mga tao nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian nahimulag hinuon sa pagtuo ug nahiagom sa daghang mga kagul-anan. Ayan, no? Sa ato pakinig kabahig dili gyud kini mo atong himuon bitaw nga pinaka-importante sa atong kinabuhi. Kinahanglan nga ang importante mao gyud nga maluwas kita sa panahon nga kita kuhaon na sa Dios. Okay, another question. Ngano man tang Katoliko nga maghimo man ta og prosesyon? Ayan. Anyway, magdepende man na sa okasyon. For example, kanang magprosesyon ta panahon sa fiesta, atong iprosesyon ang atong patron, ang atong mahal nga Birhen, San Antonio, no? Actually, ang kitang mga Kristiyanos, kalagmitan gyud, doon na gyud kita constant movement towards God and kanang eternal hope, eternal life. We are, after all, a pilgrim people. So, dili bago alang kanato nga magprosesyon kita. Mga Hudiyo, sa Old Testament, kanunay sila nga nagmarcha gikan sa Ehipto paingon sa Promised Land. During the time of Christ, the triumphant entry of Jesus, nagprosesyon po sila. Panahon sa iyahang kamatayon, gikan sa palasyo sa gobernador, paingon dito sa Kalbaryo, nagprosesyon po sila. So, ang atong mga mensahe, religious procession, during fiesta, nga to sa Diyos, nagpasalamat sa Ginoo. Kining procession, magdepende magunay sa rason nga nung nagprocession ta. Kung kapanatan ng fiesta, no, nagpasabot ka na ang atong gipasidunggan, ang atong mahal nga patron, tungod sa iya mga maayong buhat, sa buhi pa siya, pag manusab tungod sa iya mga pangama. Ato pong iprosesyon ng mahal nga Birhen, tungod po na sa kadako sa ato ang pagpasidungog sa atong mahal nga Birhen, kansa dahimong inahan sa Diyos na Kristo. Nakabahin po sa kuan, Santo Inchero, nga atong iprosesyon panahon sa Birni Santo, nagpasabot po ka na nga ato bitaw nga giila, no, ang kamatayon ni Kristo nga paagi aron kita maluwas ug mao kini ang dalan paingon sa langit usab, no? Kay mo lagi ingon ni Kristo nga kinsa kadtong mamatay uban kanako mabanhaw usab uban kanako. Ano ang ubang mga pagtulon dili sila ni animo kuan, dili sila animo tuo, ilahapon na, pero kita do na ta ngano man
tungod kay we are a pilgrim people, nagpanaw nga katawhan ug busa kining pagpanaw dili ni bago alang kanato. Dili ni bago alang kanato. Kasukad pa sa panahon sa mga Hudiyo, kanunay nang nagprosesyon. Si Haring David, nagprosesyon man to. Si Gideon, sila si Moses, nagprosesyon po to sila. Si Kristo mismo, nagprosesyon. Sa diha nga nagpasaan siya sa krus, giprosesyon po siya. So, ito siya, so dili na bago alang kanatong mga Kristiyanos, kini mga religious procession. Okay, klaro? Nahala, no? Happy Fiesta na sa akong mga paisano nga taga Manhuyod. Okay, og ingon man usab ang akong mga parokyano usab din na sa isla sa Siquijor, inibinigayod sa Siquijor. Nahala, no? May mudto na kanatong tanan og mayong mudto na kanatong tanan og kining gitawag nato mayong mudto na kanatong tanan ug daghang kay salamat sa inyong papakiguban kanako dinhi lang gyapon sa atong tulumanon sa sa kahanginan ikaw ug ang imong pagtuo mayong mudto kanatong tanan. Happy Fiesta sa Manhuyod ug sa Siquijor.